0936777700. Sa Traffic Management Center or TMC sa ilang numerong 0936-829-4691. Sa City Disaster Risk Reduction and Management Office or CDRRMO sa ilang numerong 0917-880-0659. Sa Philippine Red Cross sa ilang numero 0917-707-1710. Sa panahon sa kalamidad o aksidente, ang pagpakabana o pagtinabangay mo ang yawi sa kaluwasan. Pahinumdum gikan ni CDRRM Officer Alan Comiso, inubadan sa City Government of Malaybalay City pinangunahan ni Honorable Attorney Warren J. Pabilyaran ug ning istasyon. Igsuong Katoliko, nasayod ka ba unsay imong gituohan? Panahon na nga masayod ka. Ang kredo sa pagtuong Katoliko. Artikulo 9, nagatuo ako sa santos o katoliko nga simbahan. Pangutana numero 166. Nganong gitawag man ang simbahan nga Katoliko? Ang simbahan Katoliko, buot ipasabot, lukop sa tibuok kalibutan. Ingon nga si Kristo anaa diha kaniya. Matud pa ni San Ignacio sa Antioquia, asa gani si Kristo Jesus, atua ang katolikong simbahan. Ang simbahan nagasangyaw sa kapuno ug sa kinatibuk-an sa pagtuo. Iyang gidala o gidumala ang kapuno sa mga kahimanan sa kaluwasan. Gipadala siya ni Kristo alang sa usa ka misyon ngadto sa tanang katawhan. Pangutana og tubag hinubad gikan sa Compendium of the Catechism of the Catholic Church. CMN 594 sa AM Band. Ito ang CMN Malaybalay. DXDB. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kini nga programa hatod kanato ni Lantapan Municipal Mayor Honorable Ricky James D. Balansag uban sa ilang Vice Mayor Honorable Ernie R. D. Vivar JD. DXDB Balita. Kabadinyo ni Kristo, inyong mabati ang DXDB Balita. DXDB Balita. DXDB Balita. Sa uluhan sa ito mga balitang lokal. The High Time Resto Bar o mga kauban nagpagyan o relief drive alang sa mga biktima sa baha sa Iligan City. DP Balita. Klase nagpadayon sa mga tunguhan San Fernando, Bisand o Chinese New Year. DSDB Balita. Kasalan sa parokya sa Medalya Milagrosa, Malipayong Pangantukan.
nagmabulokon atol sa Valentine's Day. DB Balita. Mga alagad o katekista, meeting gipaygayon sa parokya ni San Isidro Labrador, Kadingilan. DB Balita. Sa kalungsuranon, ang naghatag og garbo sa lungsod sa Quezon, Bukidnon. DB Balita. Mass reading sa Santo Niño Parish sa Don Carlos ang nagmalampusong nahigayon. DB Balita. Educational assistance alang sa fourth year college students ang ipagawas karong adlaw. DB Balita. Sa Pikas Bahin, panagtigom sa mga Barangay Public Employment and Technical Skills Service Desk Officer sa 22 ka barangay sa Manolo ang mahigayon. DB Balita. Punto pamalandong ni Father Bong Namukot atol sa Santos nga misa kagahapong adlaw. DB Balita. Sa ato nga balitang regional, kapulisan ng hatag og Valentine's card ditong dapita sa Agusan. DB Balita. Mga babaeng sundalo pasinunggan sa 10th ID sa Valentine's Day. DB Balita. Sa ulungan sa mga balitang nasyonal, Senador Bato de la Rosa, Senador Bongo, ginganlan sa ICC nga perpetrator sa kaso sa crime against humanity ni former President Duterte. DB Balita. Defense team ni ang listahan sa ICC. Kung matod pa ang listahan sa ICC sa mga kauban ni Duterte, nga naghimo nining wala gyoy kamaturan matod pa. DB Balita. Tabang sa kuryente o solar energy, gipagaan ni Presidente Marcos para sa mga kabus. DB Balita. Balitag international, Taiwan Prime Minister, matod pa ang China sa lingkapaw og usa ka tinuod na hulga sa seguridad. DB Balita. Gibombahan sa militar sa US ang kapin 30 ka target sa ISIS sa Syria. DB Balita. Sa ato nga balitag pang negosyo paspas nga pagsaka sa presyo sa mga materyales sa konstruksyon sa bulan sa Enero. DB Balita. Sa ato nga balitang paugnat sa kusog iyala ang kampanya sa WTE sa Dubai, batok ni Baptiste nahigayon. DB Balita. Sa ato nga balitang pangsibahan ang pagkatigulang og kamasakiton dili makatapos sa pagkapari matod pa sa usa ka obispo. DB Balita. Alas 7:25, mayong buntag Bukidnon. Welcome sa ato nga programang DXDB Balita. Adlaw karon nga Monday mga kabanilyo, pizza 16 na ning bulan sa Pebrero tuig 2026. May buntag sa to mga listeners o mga viewers sa FB page sa DXDB Radio Banilog sa YouTube. Mga kabanilyo, may buntag kaninyong tanan. DXDB Balita. Uluhan og detalye sa unang hungit sa to mga balitang
lokal. Dentong dapita sa Manila Fortich, Bukidnon. Punto pamalandong ni Father Bong Namukot ang padayag. Matod pa, wala ako mo ani aron pagsupak sa balod kundi aron kini tumanon Candilio. Muli Carigas sa mga detalye. DB Balita. Go ahead, Balidore. DSDB Balidore. Unsa man ang punto pamalandong ni Father Bong Namukot. Go ahead. Wala ako muani aron pagsupak sa balaod kundili aron kini tumanon kini ang punto pamalandong kagapong adlaw nga gibutyag ni Father Bong Namukot atol sa misa nga gipagayon sa Santa Cruz Chapel, Purok 3, Lingion, Manolo Fortich, Bukidnon. Ani ang iyang pamahayag atong paminawan. Gipadayag karon sa atong Ginoong Jesucristo, no, dinhi sa atong ebanghelyo. Siya moingon, wala ako muanhi aron pagsupak sa balaod, kundi aron kini tumanon. Apan ang pagtuman nga iyang ipasabot dili lang sa gawas no nga bahin niini. Kini gitawag external nga pagpanuman, kundi internal, gikan gayud sa sulod sa kasing-kasing diin tinugdanay nga doon na gayoy maayo nga intensyon sa kalimpyo o sa kanang gitawag nato nga maayo nga paghunahuna, no? And that's why gipadayag karon sa atong Ginoong Mao kadto si Father Bong Namukot sa iyang punto pamalandong sa Santos nga misa. Gikan sa Manolo Fortich News Center, alang sa DXDB Balita, muli karinggasan inyong Kabandilyo. DSDB Balita. Daghang salamat kini mo, Balilio. Nolay Carigas sa City 28 na mga kabalyo educational assistance alang sa 4th year college students. Ang ipagawas karong adlaw mga mayong balita pinagi ni Bandilio Exe Doliate. DSDB Balita. Gitinulot sa panggamhanan na salantapan ang schedule sa pagpagawa sa educational assistance alang lamang nga sa 4th year graduating college students nga nakakompleto sa tanang requirements ug adunay approve voucher. Ipagyon ang payout karong February 17 ning kasamtangang tuig sa Municipal People's Gymnasium gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon na kinahanglan magdala ang estudyante sa original student ID kung personal nga mukuha at samtang ginikanan lamang ang mahimong authorized representative nga magdala sa valid ID sa estudyante ug authorization letter. Gipasidad-an usab nga walay kompleto nga dokumento o walay voucher, walay mahatag nga ayuda. Gikan sa Malaybalay City News Center alang sa DXDB Balita, Exi Doliete ang inyong kabandilyo. Balitang Lukon. Daghang salamat kini mo, Barrio Exe Doliate. Gikan ning gabitas Balay-Balay mo parigno kita sa Don Carlos Bukidnon Maswiding. Ang gipaygayon sa parokya sa Santo Niño Don Carlos, Bandilio, Noel Flores sa mga detalye. Balitang Lukon. Mga parisan, nakip ang mga dugay ng nag-ipon-ipon o mga bagong magpakasal ang malipayong medawat sa sakramento sa kaminyoon sa milabayng semana atol sa pagsaulog sa adlaw sa kasing-kasing o Valentine's Day. Ang maong selebrasyon
Gipahigayon sa Santo Niño Parish sa Don Carlos o ang nangulo sa Santos nga Misa mao si Reverend Father Ranulfo Pupong Salisi. Ang mga aktibidad ubos kini sa pagpaningkamot sa padrikura sa Santo Niño Parish sa Don Carlos nga si Reverend Father John Mark Colipano nga mamahimong lampuson kini aktibidad. Napuno sa kalipay, pagpasalamat o paglaom ang maong kalihukan nga nagpamatuod sa kamahinungdanon sa kaminyon isip sagrado nga panagiusa sa gugma, responsibilidad o pag-alagad sa Dios. Nagsumikad sa Santo Niño Parish News Center sa Don Carlos alang sa DXDB Balita kini Zenuel Flores ang inyong kabandilyo. Balitang Bukol. 23 Pero salamat kini mo, Banyo Noala Flores, gikan sa Don Carlos, mo paregno kita sa lungsod sa Quezon, Bukidnon. Usa ka lungsuranon mga kabalyo matod pa, nahimong naggarbo kini sa lungsod sa Quezon nga naman. Ato mag-isara na mga detalye, pinagi ni Pandilyo, Mart Zahulga. Balitang Bukol. Ang likon nga dedikasyon o disiplina nga gipakita ni Edmond Montesilio nga dili babag ang visual impairment aron makabot ang pangandoy. Personal nga miduaw si Montesilio sa buhatan sa munisipyo sa lungsod sa Quezon, Bukidnon aron makikita kang Mayor Pablo Puleng Lorenzo III o ipaambit ang iyang kalampusan human makadaog sa bronze medal sa para judo men's individual GI 70 kg category sa Asian Para Games 2026 nga gipaygayon ni adtong Enero 20 hangtod 26 sa susama nga tuig. Didto kini gipaygayon sa Nakhon, Rakeshima, Thailand. Si Montesilio, anak nila Edwin ug Lolita Montesilio nga taga barangay Puroksais, barangay Paitan, Quezon, Bukidnon. Karon nagbarog isip garbo sa komunidad ug inspirasyon sa tanang lungsiranon nga padayon nga nagpaningkamot bisan unsa pa ang hagit asa kinabuhi. Gikan na lang diri sa San Vicente Permission Station Lumintao, Quezon Center para sa DXDB Balita. Sa hulga ang inyong kabandilyo. DXDB Balita. Alas 7:33, nagasalamat kini mo, Banyo Mardia Saulga, gikan sa lungsod sa Quezon. Gikan sa Quezon mo paregno kita sa lungsod sa Kadingilan. Panagtigom sa mga katikistag alagad na higayon atong pag-isaran kung sa ba ang gisgutan. Atong pag-isaran pinagi ni Pandilyo Eduardo Marciliana. DXDB Balita. Ang gipahigayon nga meeting sa mga alagad ug katikis nga apostolado gahapong adlaw sa parokya ni Senior San Isidro Labrador, Kadingilan. Ang usa sa gisgutan mao ang kalihukan sa maabot nga Semana Santa ug ang Miyerkules sa Badlis. O gipasabot ni Padre Boni Cabaya ngadto sa tanang mga alagad nga kinahanglan nga maapil sa santos nga misa nga sa ulugon karong umaabot Miyerkules sa mga alas 5 ang takda sa buntag aron magpabadlis ug ayha pa magkipi sa tagsa-tagsa ka mga kapilya. Ug tugang paniini gisgutan usab ang outing sa mga alagad karong umaabot Abril 9, 10 ug 11 ning kasamtangang tuig gikan sa Kadingilan News Center alang sa Bandilyo Patrol kini si Eduardo Marciliana ang inyong kabandilyo. DXDB Balita. Nagasalamat kini mo, Bandilyo Eduardo Marciliana, gikan sa Kadingilan mo paregno kita sa lungsod sa Pangantukan. Kasalan sa parokya Medalya Milagrosa, malipayong Pangantukan. Agya nahigayon o mabulukon atol sa Valentine's Day. Bandilyo Dia Madrina Inot sa mga detalye. Nagmabulukon ang kasalan sa parokya atol sa Valentine's Day nga napahigayon sa parokya Medalya Milagrosa malipayong Pangantukan. Kini adunay siyam ka parisan kinsa midawat sa sakramento sa kaminyoon nga nag-ipon sulod sa 5 ka tuig pataas. Din kini nakahatag og kalipay sa mga kalihukan sa Family and Life Ministry
sa parokya Medalya Milagrosa Maripayan Pangantukan gigipangunahan sa FLM Paris Coordinator Mrs. Gina Gaspay Ebreo uban sa mga kaubanan niini. Di ng Santos na Misa usa kadako nga grasya pinaagi sa mga nindot nga homilya sa Kura Paroko nga gipaabot diha sa kinabuhing minyo ug ang grasya sa pagpakasal sa simbahan. Dako kini nga pribilehiyo nga gihatag sa mga nag-ipon-ipon aron lamang nga makadawat na sa maong sakramento. Tipik sa punto pamalandong sa Kura Paroko atong pamation Father Rodel Torres Lago. Kaigsunan nga mudawat karon sa sakramento sa kaminyoon nga kanunay nato padalaminan ang pakigugma sa Ginoo dinha sa atong kinabuhi. Siya nahigugma sa walay pagpanumbaling nama siya madawat o wala, siya nahigugma bisan dili angay nga higugmaon, mao pud na atong sundon nga pahigugma diha sa atong kinabuhi. Aron nga ang pamilya, ang kaminyoon karon nga atong himuon mahimo gayud nga ligon pinaagi sa grasya sa Ginoo ug dili gayud mabungkag tungod sa kahakog o tungod sa daghan nga mga expectations nga atong gusto nga buhaton o mahitabo din sa atong kinabuhi. Tipik lamang kadto sa homilya sa Kura Paroko nga nagpahinumdom sa siyam kaparisan kinsa midawat sa sakramento sa kaminyoon atol sa Valentine's Day nga gisaulog baguhay pa lamang. Gikan sa Malipayon News Center alang sa DXDB Balita, Lia Madrina Inot ang inyong kabandilyo. Balitang Lukon. Daghang salamat kini mo Banilyo Lia Madrina Inot. Ana mga kabanilyo, importante kayo katong nga nagatipo-tipo pa. Daghang maingon nga di na may magpagkasaloy kay dugay ra may nagtipo. Dugay lagi nagtipo pero mas maayo maigsuon nga magtipo nga dili illegal ba. Legal at tubangan sa Dios mga kabalyo kay human ning kinabuhi mo balik baya kita sa Dios. Balitang Lukon. Sa pikas bahin mga igsuon dugaw nas to mga balita gikan sa pangantukan. Padayon ko noong klase sa mga tungan sa lungsod San Fernando, bisan og Chinese New Year. Ato bagisera ang mga detalye, pinagi ni Bandilio Antonio Taperla. Itong Lukon. Sigun diha sa gipebalo sa social media nga diin Chinese New Year karon ug paingon ug mapuhon ug selected ang pilion nga cities ug municipalities. Apan ang San Fernando nagpadayon kini diha sa adunay klase sa mga estudyante tungod kay wala may mga inchik nga nagpuyo dinhi nga daghan kundi mga duha lang ka inchik ang mipuyo ug dagnay mga negosyo nining maong dapit. Busa ang mga estudyante karon tuwa na nagpaingon sa ilang mga eskwelahan depende na kana sa labaw diha sa maong ilang eskwelahan kung i-declared ba apan hantod nining orasa karon wala pay declared nga appeal sa walay klase. Busa nangandam gihapon ang mga estudyante alang sa ilahang pag-eskwela ning maong tunghaan dinhi sa San Fernando Bukidnon. Gikan na lamang dinhi sa San Fernando Paris News Center alang sa balita sa Alas City kini si Tony Taperla ang inyong kabandilyo. Balitang Lukon. DB Balita. Og mapon pa maigsoon ang way klase pero doon na po tigingon mga kabalyo ni Banilio Tony, no? Ang San Fernando, magkay insik dia. Ato ra manghigala dia nga si Dudong Insik di. Balitang Lukon. Na maigsoon pero i-declare gyud nga Y klase, wagi mahimo. Pa may nadawat tingaling memorandum pod ang ato ang LGU diha mahigala nga Y klase diha ugma pong adlaw. Balitang Lukon. Dogang unas to mga balita maigsoon gikan diyang balita sa San Fernando. Mo padagdag kita mga kabalyo sa sentrong bayan sa Malaybalay, High Time Resto Bar o mga kauban nagpahigayon.
o relief drive alang sa mga biktima sa labahan sa Iligan City. Bandilio Alicia Hendoy sa mga detalye. Balitang Lukon. DB Balita. Sa diwa sa High Time Resto Bar, uban sila mga kauban nga organisasyon aron motabang sa mga apektado sa bagong pagbaha sa Iligan City. Ang relief drive paghimuon matag Miyerkules hangtod Biyernes alas 10 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon dito sa High Time Resto Bar sa Propia Street, Sumpong, Malaybalay City. Ang mga organizer lakip ang GAT Andres Bonifacio No. 49, VW Manuel R. Valdez Pryor No. 28, Jobs Daughters International Better No. 23, ug High Time Resto Bar. Nag-awhag sa komunidad sa pagdonar og cash pinaagi sa GCash o personal nga paghatag ingon man limpyo ang masulob pangasinina, canned goods ug uban pang non-perishable items. Sumala sa mga tigpasiugda, personal nilang ihatod ang mga malikom nga donasyon ngadto sa mga apektadong lugar sa Iligan City aron na masiguro ang makaabot kini sa mga nanginahanglan. Ang maong inisyatiba nagpakita sa badayon nga panaghiusap pagtinabangay sa komunidad sa Malaybalay alang sa ilang mga igsuon sa Iligan. Gikan sa Malaybalay News Center alang sa DXDB Balita, kini si Alicia K. Quijada Hindoy, ang inyong kabantay. Daghang salamat kini mo Bandilio Alicia Hindoy. Sa Pikas Bahin, mga kabalibalikan nato ang Manolo Fortich sa panagtigom sa mga Barangay Public Employment and Technical Skill Service Desk Officers. Ang naigayon sa 22 ka mga kabaranggayan sa Manolo. Bandilio Noli Carigas sa mga detalye. Nagkatigom ang Barangay Public Employment and Technical Skills Service Desk Officers kung BSETSSDO sa 22 ka barangay sa Manolo Portich sulod sa Technical Skills and Development Center kung TSDC North Minco Compound niadtong Pebrero 13, 2026 alang sa first quarter meeting o strategic planning sa calendar year 2026 nga gipasiugdahan sa Public Employment Service Office. Tumong sa meeting ang paglatid o pagpalig-on sa mga programa sa piso, ilabi na ang implementasyon sa barangay-based skills training subay sa direktiba ni Mayor Rogelio Enquinio aron duol og masayon maabot sa katawhan ang mga oportunidad sa panginabuhian. Gipahayag ni TSDC OIC Roger O. Molina ang dakong papel sa barangay piso sa pag-assist sa mga walay trabaho labi na sa kabatanunan aron matino ang ilang interes o gihap sa mga gustong moapil sa skills training. Matod pa niya makatabang kini sa pagtagbo sa panginahanglan sa mga kompanya nga nanginahanglan og mga graduado sa technical skills o dili lamang sa kolehiyo. Gikan sa Manolo Portich News Center alang sa DXDB Balita, Noli Caringas ang inyong kabandilyo. Daghang salamat kini mo Bandilio Noli Caringas. DXDB Balita. Gikan yang dapita may gala ni Bandilio Noli mo paregdog kita may igsoon ditong dapita sa Butuan News Center. Pero ay mong kalimot mga kabalo nga kini nga itong na programang DXDB Balita. DXDB. Gisabat kini mga kabalo sa LGO of Lantapan sa pagpangunan ni Lantapan Mayor Ricky James Balansag o ni Vice Mayor Ernie D. Vivar. O guys, sa mong kalimot mga kabalo nga kini nga itong na programang DXDB Balita. Gipaliwan o gisabak usab kini sa Lola Dadang Family Shrine ng dapita sa Barangay Linabo, Malaybalay City. O sa City Treasurer's Office of Malaybalay. Maayong adlaw! Paibalo sa tanang property owners sa syudad sa Malaybalay. Ang City Government of Malaybalay maghahatag og real property tax amnesty epektibo Enero 12, 2025 hangtod Hulyo 8, 2026.
Mao na kini ang kahigayunan sa mga delinkwente nga isettle ang ilang mga real property taxes nga walay penalties, surcharges or interest. Kining nagasakop sa tanang overdue gikan sa miaging mga tuig hangtod Hulyo 9, 2024 ubos kini sa Ordinance Number 1049 Series of 2024. Pahingusli ang maong programa aron dili kamo mabugatan ug makatabang pa kamo sa kalambuan sa syudad sa Malaybalay. Alang sa dugang impormasyon, mamahimo kamo mo-contact sa City of Malaybalay Facebook page. O bisitahe ang City Treasurer's Office sa New City Hall, kasisang Malaybalay City. Og ni Ma'am Maria Bella Barroso Saavedra, ang City Treasurer sa Malaybalay City. Daghang salamat og dalaygon ng Diyos. Alas 7:46 ug karon sa itong mga balitang regional, kapulisan ng hatag og Valentine's card gikan sa Butuan Youth Center, Bandilyo, Inar, Nawala, Rabi. Sa mga detalye, Bandilyo, Inar, nakadawat ba kag Valentine's card? I-Bandilyo na, Bandilyo, Inar. Mga kapulisan sa Station Number 2 pinagi sa pagpanguna ni Police Captain Moises Makalulot ang nanghatag kini og mga Valentine's card, ingon man Valentine's sa balon o mga chocolate o flower atol sa pagsaulog sa Valentine's Day dito nakalabay nga Pebrero 14. Ubay-ubay nga mga individual ang nakadawat sa nisgutan nga mga pakulo sa mao nga kapulisan. Kini ang gihimo ni nga initiative sa mga kapulisan sa Station Number 2 og nakahatag kini og dugang kalipay ngadto kanila. Sumala pa ni Police Captain Makalulot, gibuhat nila ang makapahimuot ngadto sa publiko ilabi na nito mga walay ka-partner atol sa pagsaulog sa Valentine's Day. Apan nakadawat usab gawas lamang nito mga walay partner, lakip na usab ang mga magtiayon o ban pa nga mga managkupol sa niyato nga panahon na din gibatig kasadya ang usa ka mall niyato nga higayuna sa pagbuhat sa mga initiative sa mga kapulisan og ilo na usab kini nga pagahimuon sa mosunod pa usab nga mga Valentine's sa celebration sa mosunod pa nga mga tuig o gagilauman nga dili lamang ang Station Number 2 ang magpa-certificate og mubuhat ning mga talagsaon nga inisyatiba, lakip na usab ang ubang mga kwerpo sa kapulisan. Gikan sa Butuan Youth Center Caraga alang sa DXDB Bultanol Rabinyong Kabandilyo. DXDB Balita. Balitang Regional. Mga babaeng sundalo gipasidunggan sa 10th Infantry Division sa Valentine's Day. Gipasidunggan sa 10th Infantry Aguila Division Philippine Army ang mga personay nining nga mga kababayan naton sa Valentine's Day Appreciation Activity. Sa kamakahulugan ng pagsaulog sa Valentine's Day, gipangunahan ni Major General Alvin Luzon, Commander sa 10th Infantry Aguila Division, kauban ang ubang mga opisyal sa 10th ID, ang pagpanghatag og mga bulak o tsokolate aron mapasidunggan ang mga kababayan ang sundalo o sibilyan nagikan sa Human Resources sa Division atol sa special nga Commander's Time naghimo sa Aguila Hall Camp General Manuel P. Yan Senior. Gipaygayon gipaygayon ni Major General Luzon ang open dialogue nga naghatag og kayginan sa mga kababayan ng personal sa pagparehag sa diretso sa ilahan nga mga kabalaka og mga rekomendasyon ang maong nga panaghisgot nagpakita sa ligon nga pagsalig sa komanda sa matter pa sa matinubagon nga liderato o kaiwan sa mga personahe atol sa mga kalihukan gipanghatagan og mga bulak og tsokolate ang tanang babaeng personahe nga naka-uniforme og gikan sa Civilian Human Resources ConsHR isip timan sa pagpasalamat pagrespeto og pag-ila silang bililhon nga serbisyo sa Aguila Division isip kabahin sa pagsaulog sa Valentine's Day aron dugang ipadayag ang pasidungog bibisita usab ang commander sa mga posta units og sa 10th Station Hospital aron personal may panghatag ang mga bulak o tsokolate sa mga babaeng sundalo sa tibok kampo nga nagpasidungog sa ilahang dedikasyon o serbisyo. Ang maong inisyatiba ng pakita sa paring nga pagsalig sa 10th ID sa katakos sa matag usa, pagpalambo sa moral o pagpatubo sa kultura o respeto o paragyo sa sunod sa maong organisasyon. Balitang National.
Samtang ginganla na isip mga perpetrator sila si Senador Bato de la Rosa o Senador Bungo, lakip ang pipila ka mga kaning hipis sa Philippine National Police. Kini subay sa gipagawas nga formal nga document containing the charges sa International Criminal Court kun ICC batok kang kanhi President Rodrigo Roa Duterte. Kalabot siyang gitubang nga kaso nga crimes against humanity. Ang 16 ka mga panid sa report, gidetalye ang common plan sa pagpatay sa mga suspitsado sa droga gikan sa kod 2011 hangtod sa 2019. Giakusahan si Duterte nga mao'y nagdisenyo sa mga patakaran, nagmando sa mga hitman o bisaad o immunity sa mga mipatay. Balitang National. Samtang yulagway isab sa defense team ni kanhi President Rodrigo Roa Duterte niadtong adlaw Sabado, ang listahan nga gipagawa sa International Criminal Court kun ICC sa mga giingong kauban siyang kaso nga crimes against humanity nga hingpit na kulang sa kamaturan. Sa usa ka mensahe sa GMA Integrated News, ang lead defense counsel ni butyag ang lead counsel ni Duterte nga si Atty. Nicolas Kaufman mingon nga ang kanhi presidente ug ang iyang team nailhan na ang mga identidad sa giingong mga kauban sa krimen sud sa halos usa ka tuig ug sama sa gikinahanglan sa korte. Gibantayan matod pa, gibantayan sila hingpit na confidentialidad kini nga nagpamatuod sa hingpit nga kabalaka sa pangangkon ng temporaryong pagpagawas sa kanhi presidente makadaot sa integridad o investigasyon sa prosecution. Niadtong Bernes gipagawa sa ICC ang mas gamay nga gididak nga version sa document containing the charges kun DCC nga gisumite sa prosecution nga dunay mga ngalan sa 8 kagiingong mga kauban sa kaso. Lakip na sila si incumbent Senators Ronald Bato de la Rosa o Christopher Lawrence Bungo. Nga lakip usab sa listahan ang mga kanhi police officials nga si Vicente Canao, Camilo Casculan, Oscar Albayalde, Isidro La Peña, kanhi NBI Director Dante Giranda, kanhi Justice Secretary Vetaliano Aguirre II o uban pang mga dagkong opisyal. Ang defense panel sa pagpanguna ni Atty. Kaufman mingon nga nakigtagbo siya sa prosecution diin iyang gingon ng dokumento nga dunay mga kaso kinahanglan nga dili kaayo redact aron ang mga partido makahimo og makahuluganon na mga pagsumite sa konfirmasyon alang sa kayuhan sa publiko. Balitang National. Sa pikas bahin maigsog katapusan unat sa mga balitang national. Gipabalog karon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang usa ka gipa-simplify o matod pagipasayon o gipaspasan nga proseso para sa mga subsidyo sa kuryente o ang implementasyon sa solar net metering para sa mga pamilyang Pilipino. Labi na katong anaa sa marginalized sector atol sa collective response to presidential commitments and the energy sector nagipahigayon sa Meralco Theater. Ipasugda sa Presidente nga ang tumong sa administrasyon mao nga paghimo sa mga serbisyo sa kuryente nga barato o kasaligan pinagis pagpawagtan sa komplikado nga mga birokrasya. Gipaybalosab sa Presidente ang gagingon na pagpatuman sa automatic nga registration sa tanang benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon FORPES ubos sa Line Rate Subsidy Program kon LRSP. Sumala pa sa Presidente mga 334,000 o 11% alang sa kinatibukang 3 milyones na mga benepisyaryo sa FORPES ang nakabenepisyo sa diskwento tungod sa kaniadto komplikado nga mga gikinahanglan. Butyag usab sa Presidente nga dili angay ng mga Pilipino ang mangayo og tabang apan ang tabang kinahanglan nga moabot sa mga Pilipino. Ubos sa bag-ong sukdanan ang mga pamilyang Pantawid Pilipino Program kon FORPES nga mo konsumo og 50 kilowatt hour ubos sa o kada bulan makadawat og 100% nga diskwento sa ilahang bayranan
ang mga pamilyang anas poverty threshold na usab nga mag-apply bisan kung dili sila membro sa Forbes. Gawa sa subsidy, giablihan usab sa presidente ang pultran alang sa mas paspas nga net metering program. Kini nga programa nagtugot sa mga panimalay nga dunay mga solar panel nga ibaligya ang ilang sobra nga kuryente balik sa grid aron makapakunod silang mga bayronan. Ang Department of Energy, DILG o DPWH nag-issue o Joint Memorandum Circular para sa paggamit sa standardized application form sa mga LGU. Ang Energy Regulatory Commission kung ERC nagmando sa mga distribution utilities nga makumpleto ang proseso sa connection sulod lang sa 20 kadlaw sa ting trabaho. Giilaw sab sa hiti ekotibo kun ni Presidente Marcos ang kaimportanteng papel sa Meralco sa pagpalambo nining mga tubong lakip na ang Terra Solar Project na mopalapad sa kapasidad sa renewable energy sa nasud pinagi sa dako nga solar o battery storage. Giawag ni Presidente Marcos Jr. ang tanang Pilipino nga mapaymuslan kining mga bag-ong inisyatibo aron mas siguro ang mas lig-on o mas barato nga supply sa enerhiya para silang pamilya. Balitang National. Balitang International. Sa atong balitang internasyonal, gitawag karon sa Taiwan ang China nga salingkapaw ug usa ka tinuod nga hulga sa seguridad human sa kapahayag sa labing taas nga diplomat sa Beijing sa Munich Security Conference. Kini ang tubag ni Taiwan Foreign Minister Lin Chia-long sa pakigtulong ni Chinese Foreign Minister Wang Yi. Din ang naulahi nag-akusar sa ubang mga nasod sa pagsungay sa pagbulag sa Taiwan gikan sa China. Ugot na gimakak ni Lin ang pamahayag ni Wang nga ang Beijing nagpasugdas kalina ubos sa mga prinsipyo sa UN Charter. Dugang pa sa opisyal nga mga aksyon sa China nagpakita sa hegemonic nga mga panguna-una nga sukway silang mga pulong. Di pahayag usab sa Taiwan nga base sa kasaysayan o international nga balaod ang soberenya sa isla. Wala gayud may lalom sa People's Republic of China. Kung kainumduman, ang militar sa China nagpaygayon og mga mass war games doon sa Taiwan niadtong Desembre. Samtang ang ilang mga puwersa nagpadayon sa adlaw-adlaw nga operasyon na palibot sa isla. Balitang International. Ang US Central Command kung SETCOM nagpaibalo usab niadtong adlaw Sabado nga nakahimo na sila og napulo kasunod-sunod na pagpangatake batok sa kapin 30 ka target nga Islamic State kung ISIS sa grupo sa Syria. Sumala sa report sa militar ang maong mga operasyon gihimo tali sa Pebrero 13 og sa Pebrero 12. Sumala pa sa CENTCOM, espesipiko gitarget sa Estados Unidos ang infrastruktura o mga pasilidad sa pagtipik og armas ni Puego sa ISIS aron pahuyangon ang kapasidad sa naisgutang teroristang grupo. Ang tumong nining sa mga pagpangatake mao ang pagbintinar sa seguridad sa reyon o pagpugong sa pagbalik sa mga puwersa sa Islamic State. Gibubahan sa mga puwersa sa Amerika ang kritikal nga infrastruktura sa ISIS, lakip ang mga kampo, may command center o mga pasilidad para sa pagtipig og mga high-powered nga mga armas. Bisan wala gitino ang insaktong nga mga lungsod ang operasyon nakapokus sa nahibalan nga mga kuta nga nahibilin nga mga puwersa sa Islamic State sa teritoryo sa Syria. Balitang International. Balitang Negosyo. Sa ito nga mga balitang pangnegosyo mga kabanilyo, mas paspas kabisag ang presyo sa mga materyales sa pagtukod sa Metro Manila sa Enero kung itanggi sa mayaging bulan sumala pa sa Philippine Statistics Authority. Ang datos gikan sa PSA nagpakita na ang year-on-year growth rate sa Construction Materials Wholesale Price Index kung WPI sa National Capital Region kung NCR ana sa 0.9% sa bulan Enero gikan sa 0.8% sa mayaging bulan. Ang rate sa pagtubo sa giingon nga Construction Materials Wholesale Price Index sa biaging bulan mas taas usab kaysa
0.1% nga nagsaka sa Enero sa mayaging tuig. Ibutyag sa PSA ang pagsaka sa pagtubo sa CMWPI niadtong Enero tungod kini sa hinay nga pagkunod sa structural steel sa 1.7% karong tuig gikan sa 3% sa mayaging bulan. Dugang pa mas hinay ang pagkunod ang natala sa reinforcing steel anaa sa 0.7% lamang sa bulan sa Enero gikan sa 1.5% sa mayaging bulan o mga produkto sa metal nga 0.6% gikan sa 0.7%. Dugang pa ang ubang mga grupo sa palitunon nakakita og pagsaka sa presyo sa wholesale sama sa hardware nga 0.1% sa bulan sa Enero karong tuiga gikan sa 0.1% nga pag-ubos sa miaging bulan. Mga gasolina o lubricant ana sa 0.4% nga pagtaas gikan sa 1.9% nga pag-ubos og mga tubo sa PVC nga 0.3% nga pagtubo gikan sa 0.2% nga pagsaka ni ini. Balitang negosyo. Ang balitang pangnegosyo hatod kanato mga kabanilyo sa Sidpress. PPEP nindot og di kalidad nga pag-imprenta ayaw nagka-problema duawa og sulayi ang Sidpress o San Isidro Diocesan Printing Press. Aduna na sila bagong state-of-the-art nga makina mo imprenta sama sa magazines, tabloid, personalized calendars, calling cards, posters, tarpaulins, flyers, resibo, invoices ug uban pang mga galamiton sa opisina. Sidpress di kalidad ug garantisado na barato pa. Ang Sidpress na himutang sa Bishop's Residence, Lower Mampaalong Street, Malaybalay City. Makontak pinaagi sa cellphone number 0975-261-4520 o bakaha sa ilang email address sidpress@yahoo.com. Sidpress, quality printing, paprint na. Pepay na po, apope. Aduna ka ba'y sakyanan nga gakinahanglan o gasolina? Ari na sa Metroplex Fuels and General Merchandise Incorporated. Produkto sa krudo o gasolina, barato na, safety pa sa makina. Adunay nagkanda iyang branches sa Managok ug San Jose, Malaybalay City, sa Sayri Highway, Mailag, ug Diversion Road Corner, Sayri Highway, Lumbo, Valencia City. Metroplex Fuels and General Merchandise Incorporated, serving the people of God with humility, integrity, and efficiency. Metroplex Fuels and General Merchandise Incorporated. Patubil na! Balitang paugnak sa kusog. Balitang paugnak sa kusog. Sa ato nga balitang paugnat sa kusog, mga kabanilyo. Itong napita may igsoon sa nimutangan ni Banilo LG matod pa Alex Iyala andam na sa kampanya sa Dubai Tennis Championship. Banilo LG Amaro sa mga detalye. Balitang paugnak sa kusog. Sugdan Alex Iyala ang iyang kampanya sa Dubai Tennis Championship humana maapil sa main draw sa prestigyosong WTA 1000 event. Sa round of 64, makigsangka siya sa pamilyar nga katunggali nga si Hailey Baptiste. Hinumduman nga nagtagbo na ang duha ni atong Hulyo sa miaging tuig sa qualifier sa Eastbourne International. Di nakadaog si Iyala sa dikitang duwa 6-7, 7-6 ug 6-1. Gilauman nga dili sayo nang umaabot nga duwa tungod kay halos parehas ang ilang ranggo nga si Iyala anaa sa world number 40 samtang si Baptiste anaa sa world number 39 sa WTA rankings. Ang torneo sa Dubai mao ang katapusang assignment ni Iyala sa Middle East sa dili pa siya mopaingon sa Estados Unidos sa Marso alang sa Indian Wells Open. Gikan dinhi sa Lampadusog News Center alang sa DXDB Balita. LJ Amaro ang inyong kabantilyo.
Kusuga gisabak kini sa RSB Lifecare Marketing Incorporated nga nagproduce og halino na kay nga produkto ang Whole Wonder Herbal Oil. Unsa may katabang ining Whole Wonder Herbal Oil sa imong kinabuhi kabanilyo? Kundo na kay gibati karon nga panuhot, butod sa tiyan, panakit sa imong hawak balatan, ayan na nimo na himo ang suliran. Gamita og yaplas kining Whole Wonder Herbal Oil sa parte sa lawas nimong nagmaskiton. Gawas nga imong mabati nga manusuta kinitinit ka lang halagikan sa panit lagbas kabukugan ang nakaninot ani kung mga plas ka di ka man imong maskiton mumot ng imong lawas igsoon ug di ka ngay mabalaka nga magkamansa sa puti nimong silina ang Whole Wonder Herbal Oil. Parato na, makautot ka pa. Atong pangalan o address, ma'am? Gima Rizaldo. Dito sa Gusa. Gima Rizaldo, sa barangay Gusa. Ako nahulog dito sa among balay. Taas nga nahulog. Burot yung agtang. Imong apo pila edad? 1 year. 1 year. Usa ka tuig nahulog sa teres. Dupa ang kalawlom. Taas. Usa ka dupa. Unya. Naigo ang yang ulo sa yuta. Naigo unya. Nagsamad. Nagdugo. Bukod. Oh, dayon. Dugo. Yung burot. kadumduman ko kaya nagpalit man akong banaan ng Wonder Herbal Oil kay kadumduman ko nga apil sa samad akong gihaplasan niya gipanghaplasan nako sa tanan panghilot kay sigmapiang kalo sa Dios mo sa dula may gibati sa bata ni kupos mandayan ng iyang borot siya ni kupos mandayan pag humanag haplas ang iyang bukol ya bukol niya naayo na wala na ikuan wala gid ingon nga kuan naayo na gid siya naayo gid siya uy pagka mga tulo ka adlaw nagkugan na. Balitang Simbahan. Ay, may buntag niya nga to ni Brother Bernie Benavides, kang Jennifer Flores, kang Fernando El Bambo Idol, o kang Sir Angelito Florido, diyang nabita San Fernando, mga Florida family, diyang nabita sa lungsod sa San Fernando. Ano ba si Sir Lito diya ba? O ano ba katuatos gawas? Bueno, may son katapusan unas ito mga balita karon sa mga balitang pangsimbahan. Balitang Simbahan. Usa ka Katolikong obispo ninawagan karon sa mga retiradong masakiton og tigulang nga mga pari nga dili isipon ang pagkatigulang og sakit isip usa ka katapusan kun dili usa kini ka padayon nga ministeryo sa pag-ampo og pagsaksi sa iyang pakigtulong atol sa usa ka Santos nga misa sa Villa Rosa Garden sa Silang, Cavite niadtong Pebrero 11 si Bishop Jolito Cortez sa Dumaguete mingon nga ang pagkapari dili mawala uban sa kahuyang kamaluyahon apan modawat sa masilom ug mahunaon na mga matang sa pag-alagad. Gisultihan niya ang mga kleriko, mga kaparian nga ang kahuyang may mong usa ka dapit sa grasya. Diin ang Dios magpadayon sa pagtrabaho pinagi sa pag-ampo, panalangin o presensya bisan pa sa pisikal nga mga limitasyon. Dili kamumuhonong sa pagkapari, matod pa ni Bishop Cortez ang chair sa Commission for the Retired, Sick and Elderly Pressed sa CBCP. Si Bishop Cortez mingon nga ang sakit o pagkaretero, dili agay isipon nga walay pulos. Wala kita gibiyaan sa Dios sa ato ang kahuyang. Ingon sa maong obispo. Hinununga ang Dios muduol isip usa ka inahan og mananambal. Giawag niya ang mga pari nga dawaton ang ilang sitwasyon uban ang pagsalik. Dawata ang kahupayan matod pa ni Bishop Cortez. Tuguti ang imong kaugalingon nga pabilhan o tuguti ang Dios nga mohupay kanimo. Ang sakit og pagkatigulang dugang niya nagbukas sinuon og bag-ong mga dalan sa ministeryo. Ang ibang ministeryo mulungtad matod pa ni Bishop Cortez. Nagkinanglan lang kini og mas manahunaon, mas maampuon ug mas hilom nga mga pamagi. Iyang giulagway ang mga tigulang nga pari isip mga saksi sa paglaom nga nag-ingon nga ang ilang pailob ug paglahutay nagpakita nga ang kahuyang sa tao dili ang katapusang pulong sa kinabuhing Kristiyano. Ang panagtapok sa nagtimaan sa adlaw sa gugma karong tuiga o sa hadumanan
sa atong Beren Lourdes nga gisaulog sa simbahan isip adlaw sa mga masakiton sa kalibutan. Din ang kalihukan giorganisar usab uban sa suporta sa Episo sa Ministry nga nagtabang sa mga retirado, masakiton ug tigulang nga mga kaparian pinagi sa pastoral nga pag-atiman sa mga programa sa komunidad. Ang mga pag-organisar mingon nga ang adlaw sa gugma naghiusa sa mga kaparian alang sa pag-ampo, Eucharistia o pakiguban. Ang panagtapot nagsugod niadtong Pebrero 10 uban sa Kasantos nga misa sa pag-welcome nga gipangunahan ni Bishop Rinaldo Evangelista sa Imus. Mga 70 ka mga retiradong pare gikan sa lain-laing mga diocese ang mitambong lakip ang unom ka mga kaobispuhan. Balitang Simbahan. Ayun mga kabaliwan na tayo panahon sa pagpadigdog sanan sa ito programang DSDB Balita. Mosunod ang atong programa mga kabanilyo, komentary program ang impronto sa DXDB ang Radio Banilyo 594 sulayan sa inyo mga radio. Atong pag-isgutan mga igsoon kining init pa nga balita mahigala karong simanahon na may so karong weekend may kalabutan mga kabanilyo nga nalampigit na mahigala sa inibag prosecution mga igsoon o dito gi-recognize na sa ICC mga kabanilyo nga i-appeal sa investigasyon silang senador Bato de la Rosa, appeal na nini mahigala senador Bongo o appeal ang mga retired nga mga PNP General Maison PNP Chief o appeal na may gala si Attorney Vitaliano Aguirre Dasikan mga igsoon. Pero atong klarohon mga gala wala pa warrant of arrest ni ha. Wa pa mga igsoon naghangyo may gala ang sa side sa prosecution nga magpagawas ang ICC og warrant of arrest mga kabalyo. Pero bisag wala pa ang warrant of arrest dugay rang mitago may gala si Senador Bato de la Rosa. Balita. Unya mga igsoon sa ito na programa atong ikauban po mga kabalyo sa unang portion ang kanina to nga Family and Life Ministry Decision Coordinator may gala si Esther Luayon magisgot ta may igsoon kalabot na sa pagdaghan may galas mga batanon nga nabuntes og nagtipo-tipo 15 anyos paubos mga kabanlyo. DSDB Balita. Unya, human po niya na may gala, dito madugay atong isunod may gala ang ato ang current Family and Life Minister kinibag chair mga igsoon sa diocese, no? Commissioner Brother Edwin Kabatik mga igsoon. Ato ang ikauban si Brad Edwin kalabot na sa mga activities, programs and activities may galas Family and Life niining bulan na may igsoon nga gitumbok nga bulan sa pamilya mga kabanilyo og usab unsabay mga kalihukan mga igsoon og mga aktibidades sa Family and Life mga kabanilyo unsab ang challenge karon sa pamilya nining bag-ong henerasyon. DSDB Balita. Happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy birthday. This is your birthday song. Celebration all night long. May all your dreams come true. Happy birthday sa mga nag-birthday, labi na sa ito ang mga KNK Kabanilyo ni Cristo Radio Community. Salamat tayo sa inyong pagsuporta sa atong sibihanan. Inyo og atong sibihanan sa Diocese of Malaybalay. Happy birthday ninyong tanan diha.
Og enjoy your day. Labi na sa mga nag-celebrate usab sa ilahang bukasyon sa kaminyon. Bukasyon sa pagkapari, pagka-madre, pagka-religyoso. Inapunta nga enjoy kamo karong adlaw. Og ingat-ingat lang sa inyohan nga paglakaw pagbiyahe. Siguraduha nga inyong sakyanan dili palyado ang inyohan mga break ani mga kabanilyo. Happy birthday to you. And may all your dreams Mayno may igsoon sa galan sa tuwag kamahal nga bispo sa Resisyon Balay, Bishop Noel Toto Pedrego sa didi. Sa ngalan sa tuwag Station Director, Badili Father Jonathan Judge Chanero, inabagan ni Father Barix Montesos, muna ko happy watching ang ngadto ni Bernie Buenavedes, Genevera Flores Fernando El Bambo Eidol o kang Angelito Floredo, sir, mayong buntag kaninyong tanan mga ma'am o sir. Good morning. DSDB Balita. Usman ako may sa galan sa atong mahal nga bispo sa Resisyon Balay, Bishop Noel Toto Pedrego sa didi sa galan sa atong Station Director, Badili Father Jonathan Judge Sonero, inabagan ni Father Barix Monteso, sa ikatugbang Taspikas Lalak, si Bandilio, E.I. Johnson sa transmitter, ang atong Chief Technician Bandilio Raul Morales, kani ang inyong higala. Surugos kanginan, Bandilio Boy Dimits, magaw sa pamayon ang nasod natong ginadamgo. Matuman lamang human mausab agatong pagkatao tinani mga kabandilyo. Gasas pagto atong ibandilyo mayong buntag Bukinon. DSDB Balita.